Hello guys. Welcome sa ako ang channel sa mga Bisaya na to nga trader diha. While naga-record ko guys is nag-ulan diha masig saba kayo na dili kayo yung mga dunong. Pasensya. So, kini is a market analysis lang na ako ni guys. Sa view na ako sa market, no? Naabot tayo opportunity nga maka kwarta bata diri ah. So far wala man gyapon ta nausab sa ato ang trading range, no. But naatay fake out na pump, no, from 10,400. So abi na kog ma-break na tong 10,500 pero wala na to na ma-sustain nga level. So again, ato ang range is same lang gyapon, nagyapon ta sa 86 and then nagyapon ta nag-build gyapon ta aning massive nato nga resistant, no, from 9,800, 9,900 o pinaka-major na to nga resistant is 10,500. So ang question is asa man sunod ato ang dapat tanaw, no, asa man ang next level ang price action. So asa man atong i-pay attention. So share lang akong knowledge na ko sa ako ang nakita sa market. So unahon ako ang bullish na side, no. So sa bullish na side is sa weekly candle guys. So sa weekly candle is naatay bullish na signal, no. Grabe ka bullish ang weekly candle. So again, dako kayo ni siya nga candle. So pay attention lang mo. So kini is kung nakita, no. So ang kaning na white na line, no, is morning ang 20 EMA. Then kaning blue is morning 50 moving average. So far wala pa man pud sila nag-cross. Then if i-forecast na to ang price action, so hatag siya og bullish nga signal. So ang bullish na signal guys is morning katong nag-above na siya, mag-cross na siya. So pay attention nyo guys, tanawa guys na pag cross nilang duha is grabe kayo ang pump, no? So ang scenario pod is dealing pod sila diri og grabe ka rejection sa price tungod sa aning massive nga resistance, no? Massive nga resistance. So diri nabot tayo massive na resistance, no? Kita niyo ang similarity. So ang 20 EMA is nasa below. So pa-up siya. So pa-up. Pag up, nag-cross. Then 20 EMA pa below, then up, nag-cross. So pan-up po ninyo ang candle guys is medyo similar, no, sa price action. So ato nang tinatanaw, no, same sila. Then sa pud is napunta gihapon sa 200 moving average sa weekly candle. So signal gyapon na siya nga bullish nga side. So ang ato pong i-check ang uban nga indicator sama sa RSI, no. Ang RSI na to guys is napagyapon tay room, no, for another weekly. So bullish kaya to ang weekly. So dira nagyapon tayo, wala pagyapon tan abot sa overbought na territory. Then ang ato ang MACD nag-signal og bullish nga side. So bullish nga signal. Then manotice pud ninyo is diri nag cross pud siya og bullish nga signal. Sama gyapon na nila. So resistant then nag-cross. Same sila og price action, no. MACD and ang ato ang RSI. Same sila og mga pattern. Now, ang ang Ichimoku pud guys, naghatag pud og kanang bullish, no. Munang grabe kay ka-bullish ato ang weekly. So, for the first time is nigawas ang candle sa cloud. So, as Ichimoku nga trader, so this is signal sa ko ang bullish, no, uptrend ang trading setup. Now, does it mean nga naanat sa naang above sa Ichimoku ang candle sa cloud is ang setup is very uptrend, no. So magkanang gyapon ko sa resistant. Now, sa mga small time frame po sama sa 4 hours and 1 day candle, naa gyapon ang daily nato is above gyapon ta sa
200 moving average, no? 200 moving average. So, signal gapon ni siya nga bullish na side. Then, above punta sa 50 moving average. Then, sa 4 hours po, same lang gihapon, no? Same gihapon ta sa 4 hours. Now, moto sa bullish na side. So, sa bearish na po na side is nagadil gyapon tani nga massive nga resistant, no? Sukat-sukat dugay kita do siga tag sideways wala din nato na pani daw na break man nato ni but na po another nga resistance so grabe kay resistant. So sa kuha is choppy ang line, no? Sa kuha choppy kayo ang line para sa kuha. So ang minatan-aw nako is saka na, to be honest, jud is gusto ko og kanang replacement, no? Mag-retrace siya kay murag wala na may kanang power, walay mga buyer ba, walay bagong sulod na buyer sa market. So ang nagapanangani katong tag ang lihok lang tag 100 points lang, tag 1%, 2% lang. So medyo kayo choppy siya para sa 200. Dili pud siya trading opportunity. So if comes nga retracement, asa man nato tan-awon ang retracement, no? Kung mag-tan-aw ta. So, sa retracement, guys, since nga bearish side ako ang ginapan. So, sa retracement is, ginatanaw na ko is kining 8.9, no? 8.9, ginatanaw na ko ni 8.9. So, mamili diri ang price action, no? Sa below ba or sa up. So, depende ra ni sila sa duha. So, if ma-break man nato or mag-top up gyapon ta diri so nakoy another short opportunity from 10,200. And then ang short term na po nga short opportunity is 9,980, no? 9,973. So ang sunod na pod nako nga buying opportunity is kaning 8.9, no? 8.9. So kani guys, dili dayon ko mag-jump, no? Tanawon jud ako sa ang momentum sa market. If grabe ka dump, grabe ka dump. So mag-wait sa ako kung kanang kalma na ang market. So mangayo sa ako og confirmation. So if ma-break ni siya guys, sunod na tong tanawon is kaning 8K level. So pay attention sa ato ang 8K na to nga level is sa to ang daily. Naadri ang ato ang 200 moving average. So, if pull out na to ning ato ang Fibonacci na to, so, body or week, o pila na tong week. So, naga-lurking din, no? Ato ang moving average na to. No? So, sama gyapon siya, igo gyapon siya 6.618. So, diri apod sa support na to is napod diri ang 50 moving average, no? Igo kay sa ato ang 8.9 nga level. So mag-pull out og so igo kay siya sa ato ang 618, no? For retracement siya kay sama sa akong gingon guys, medyo nuwad-an na ka og kanang hour ba pa uptrend, no? So magdepende lang ni sa weekly candle na to. So mo to atong weekly is grabe ka bullish. So sa daily pud is napud tay kanang bearish nga divergent, no? Divergence. So nanaw na to guys sa daily. So sa daily guys natay bearish divergence, no? So naatay higher low then lower high. So para sa kuha is paano siya bearish na sa kuha nga signal. Then naapod ko i-discuss about gamay sa weekly nga to nga RSI, no? So naatay price action ato diri for the last, no, price action. So and then try ta og nag-retrace, no? Nag-overbought. And then
peak ta sa 14K. So nag-retrace, then ani guys, muna itong last, no? Kana ma-pay attention nyo guys, is similar sila ani. So, muna ang pangutana guys na grabe kayo ka resistant, no? Grabe kayo ang resistant tungod ani mga price action. So, hinay-hinay lang mo guys if mapumo mo, no? If mapumo gani mo ayaw kayo mo og kanang hold, no? Pila ka oras or days ayaw kay adayon ng hold. So, advice na po nga if naanay ka ng selling pressure na gani guys kay wala pa kabalo nga ang katong mga big fish, no? Pag step na ganito mga big fish guys, mo to kita kag mga 1K candle nga retracement ana. So kana siya paspas kay na siya hitabo based ako ang experience, no? So sa una sa una matulog ko og mag-position ko og 11K, then buy opportunity spot pa ko ato mag-buy ko og 11K, then pag mata na ko na 12K na, then pag sell na ko maguli pagkasunod ugma na pud mag-buy na pud ko og 11K, pagkagma 12K na pud. So nga na ka volatile kayo sa una, no? So muna ang diri nga level mo pay attention mo kay grabe kayo ka resistant. So far katoro man ako nakita nga bearish na side. So overall favor siya sa bullish, no? If sa weekly na to tanaw, no? Kuan kay siya kanang bullish kaya to ang weekly. So advice lang ako is naiusahay ang technical analysis na to guys, is dili siya mag connected, no? So tungod anang mga fundamental, no, sa mga news. So once na mag-step na gani na to mga dagko gani mga fish, no? So, mga big player na gani guys, advice na ko if kay profit, no? Take profit na yun kay sahay man gud kwaon na sa market, no? Instead nga to dili na to i-dominate na to ang pagka-greedy na to ba. So if profit na, then profit na. So ayaw kayo og kanang, for example na break na to ang 10,500, no? Then musaka ang imong emotion na mafumo ka. So let's say naka-take ka og 10,500, no? Naka-position kay nafumo ka. So expected jud na grabe kay ka volatile na. So dito ka kita og week, no? Mga shadow week sa candle nga kag 300 points, 400 points. Pero i-week lang na siya, from seconds lang na siya. So kana sa akong base ako ang experience. So hinahinay jud dapat ayaw kayo palabi og high leverage risk ani nga area, no? So risk management lang jud guys. So naamoy mga pangutana, naamoy mga share po na knowledge na comment po, comment lang mo guys. So daghang salamat.